sa manunubos sa kalibutan. Yaman si Jesus sa manunubos sa kalibutan. Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maigsoon ining ika-upat nga adlaw sa tuang pagpangandam sa Pasko. Pagayo na to sa Ginoo nga unta makapamati ta ug makadawat ta pag-ayo sa iyang mensahe sa atong kinabuhi. Aron maandam ta lang sa pagsaulog ning Santos ka Misa atong inusulan ang atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa itong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Dios sa kahitasan. Himaya sa kahitasan. Ang iyang katawan karunang maya, ang Diyos katay-tanaw sa luta. Itong Diyos langit ng langit, Diyos samahan makaragam sa alanan.
Magampo kita. O Diyos, gipadayag mo sa kalibutan ng kahayag, sa imong himaya, pinaagi sa pag-abot ni Kristo nga gianak sa Birhen. Itugot nga mong sulugon, ug sa ulogon sa hugot nga pagtuo, ug buhi nga gugmang misteryo sa Dios, nga nagpakahimong tawo. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug haryoban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya dihay usa ka tawo nga ginganlag Manoa. Tagalungsod siya sa Zora ug sakop sa banay ni Dan. Wala gayud manganak ang asawa niya. Mipakita sa babayi ang anghel sa Ginoo ug miingon, ayaw gayud wala ka manganak, apan karon magmabdos ka ug manganak og lalaki. Ayaw gayud patupihi ang iyang buhok, kay sukad gayud sa iyang pagkatawo, ihalad siya ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo. Siya maoy muluwas sa Israel, gikan sa mga Filistihanon. Unya, milakaw ang babayi ug gisuginlan ang iyang bana. May tawo sa Dios nga miduol kanako, ug makahadlok ang iyang panagway sama sa anghel sa Dios. Wala ako mangutana kundiin siya gikan, ug wala usab siya mutugan kanako sa iyang ngalan. Apan gisultihan ako niya nga magmabdos ako og manganak og lalaki. Giingnan ako niya nga dili ako mag-inom og bisan unsang bino o ilimnong makahubog, ni magkaon og bisad unsang kalanong ginadili. Tungod kay ang bata ihalad ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo sa tibuok niyang kinabuhi. Ang babayi nanganak og lalaki ug ginganlan niyag Samson. Ang bata mitubo ug ang Ginoo nagpanalangin kaniya, ug ang Espiritu sa Ginoo misugod pagahom kaniya. Samtang didto siya sa kampo sa Dan, tunga-tunga sa Zora ug Istaol. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Una ko sa imong pagdayi, o gawitan ko ang imong himaya. Una ko sa imong pagdayi, o gawitan ko ang imong himaya. Pagpakahimong akong bato nga dalang panan, usa ka kutang nga maghatag kanako o kasiguruan. Kay ikaw man ang akong bato o akong kuta, o Diyos ko, luwas ako sa kamot sa dautan. Ako sa imong pagkain, o gawitan ko
akong gilauman, o Ginoo. Ang akong gisaligan, o Diyos, sukad sa akong kabatanon. Diha kanimo nagasalig ako, sukad sa akong pagkatawo. Ikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Maghisgot ako sa gamhanan, mga buhat sa Ginoo. O Diyos, magsugilon ako sa imong ulusahong katarong. O Diyos, gitudluan mo ako sukad sa akong kabatanon. Og hangtod karon nagasangyaw ako sa imong katingalahang mga buhat. Una ko sa imong pagdaig, o gawitan ko ang imong himaya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Inutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Sa panahon nga hari si Herodes sa Judea, may usa ka pari nga gihinganlag Zacarias nga sakop sa parianong laray ni Abias. Isabel ang ngalan sa iyang asawa nga sakop usab sa usa ka parianong banay. Silang duha nagpuyo nga dalaygog kinabuhi atubangan sa Dios ug nagtuman pag-ayo sa tanang sugo sa balaod sa Ginoo. Wala sila'y anak, kay dili naman makapanganak si Isabel, ug siya ug si Zacarias tigulang na kaayo. Usa ka adlaw ni ana, nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan sa pagkapari at tubangan sa Dios, diha sa bahin sa pag-alagad nga iyang naangkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, napili siya pinaagi sa ripa sa pagsunog sa insenso didto sa halaran. Busa misulod siya sa templo sa Ginoo samtang nagampo ang panon sa mga tao didto sa gawas sa takna nga gisunog ang insenso.
Unya, usa ka anghel sa Ginoo, mipakita kaniya. Nagtindog ang anghel sa tuo sa halaran, diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nalibog ug nahadlok siya, apan giingnan siya sa anghel. Ayaw kahadlok, Zacarias, idungog sa Dios ang imong pag-ampo, ug ang imong asawa nga si Isabel, mo anak ug lalaki. Nganli siya Juan, inigkataw niya, magmaya ka ug malipay ingon man ang uban, kay mahimo siyang dako at tubangan sa Ginoo. Dili gayud siya mo inom og bino o isog nga ilimnon, sukad sa iyang pagkatao, mapuno siya sa Espiritu Santo ug daghang mga tawo sa Israel, dad-o niya ngadto balik sa Ginoo nga ilang Dios. Maguna siya sa Ginoo ug makabaton siyang espiritu ug gahom sama sa nabatunan ni propeta Elias. Himuon niya nga ang mga amahan ug ang mga anak magkauli, ang mga masupilon iyang pabalikon sa matarong nga dalan, ug ang katawhan andamon niya alang sa Ginoo. Giingnan ni Zacarias ang anghel, unsaon kuman pag-ila nga tinuod ang imong giingon kanako, tigulang na ako ug tigulang na usab ang akong asawa. Ang anghel mitubag, ako si Gabriel, nga nagtindog at tubangan sa Dios, nga maoy nagpadala kanako aron pagtaho kanimo niining maayong balita. Apan wala ka mutuo sa akong mensahe, nga matuman gayud sa hustong panahon. Ug tungod kay wala ka man mutuo, maamang ka, dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisaad kanimo. Niining higayuna, naghulat ang mga tao kang Zacarias ug nahibulong sila nganong nadugay siya kaayo sa sulod sa templo. Sa paggula niya, dili na siya makasulti kanila. Busa nagtuo sila nga nakakita siyag pananawon sulod sa templo. Ug tungod kay dili man siya makalitok, bisag usa ka pulong, misinyas na lamang siya kanila. Pagkatapos sa iyang turno sa pag-alagad sulod sa templo, ipauli si Zacarias sa ila. Wala madugay, nagmabdos ang iyang asawa nga si Isabel, ug wala mo biya sa balay sulod sa 5 ka bulan. Miingon si Isabel, karon mitabang nagayod kanako ang Ginoo niining paagiha. Ikuha niya ang naghatag kanakog kaulawan at tubangan sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay kung ikaw, O Kristo. Kadto sa kaubanan ng kumakaparian, Monsignor Cayetano Hilbulingo ug si Monsignor Joseph Sirimonde, mga lectors, lay ministers, cantors, collectors, altar servers, katawhan sa Dios, sa mga giduka o wala giduka, sa mga nakaligo o wala makaligo, sa mga nakapanutbrush o wala makapanutbrush, sa gikabuhi o wala gikabuhi, paayong buntag kanatong tanan. Atong pakpakan ang Ginoo ni kaupat nga misadigalyo. Suwayan na natog check sa di pa ko patidlom sa kong pamalandong. Kinsa man kaninyo ang nakakumpleto. Ikaupat nga adlaw, isa ang kamot. Kinsa man kaninyo ang naka-absent og usa.
Honest kayo. Kinsa man kaninyo ang naka-absent og duha. Kinsa may first timer nga nakasimba. Ayon na lang isa. Kay masakpan ka. Nining maong ikaupat nga Misa de Gallo, ang tema nga gipasupot sa atong simbahan, mao kini. Mapanubagong simbahan, tinabangay nga pagpangalagad o responsabling pagdumala. Atong tema, pagpangalagad, pagpanubag sa pagpangalagad. O tulo ka butang, ayaw ka balaka, di mo magduka, kay dali ra ni mahuman akong wali, no? Ayaw gid mo katulog. Magisgot mga itag pagpangalagad, tulo ka butang ang ato ang hinumduman. Una, pagdawat. Ikaduha, pag-angkon. Ikatulo, pagtuman. Dawat, angkon, tuman. Sa ganito? Murag na to, giduka pag ginanguban. Tumbalikon, ang pagdawat, ang pag-angkon, ug ang pagtuman. Isip hanig, aron mas mapasabot pa nako kining akong puntong tulo ka buok, tuguti ko sa pagsaysay ug usa ka personal nga testimonya. First hand akong experience nga nakakita gyud, no? Og usa ka komunidad nga nagpanaw sa dihang na destino pa ko dito sa lain nga parokya. Aduna ko'y nabisita nga usa ka komunidad, siguro mga 60 ka pamilya ang nanimuyo didto. Naa sila sa bungtod. Dili kayo dako nga bukid, pero bungtod nga inigsaka nimo, hangakod yun ka. Di pwede ang musaka ang motor, walay motor. Kaya ang ilang agianan, hagdanan ragyod. Unya, bakilid kaistanan nga hagdanan, nga ilang gisamintuan. Taas kay siya nga bungtod, nga igog kang hangakon, mga lakaw ni mo, mga kung kusog ka mo lakaw, ugway hunong-hunong, pwede ni mo malakaw og mga 20 minutos, 15 nga 20 minutos, pan kung hinay ka, di ka naduglakaw, abot yun ka sa kauras ug linakaw. Usaragid sa kabuntod, igpadong ni mo dito, magbaklay, saka ragid ka, magtungas ragid ka. Inignaog sa di mo, magdulhog rasad ka. Kunya, ang mga tao dito, ang ilang tubig nga ilimnon, naas sa ubos. Mo nang sila, magsakakanaog ra, magpasan og tubig. Nining maong hagdanan, nga delikado kayo og kuyaw kaistanan, kay bakilid kayo. Pero sila dito, mura ra magwala, no? Ang mga bata, sugoon silang inahan, dong, palit og bitsin dito sa mga bata, mukaratil lang og dagan, padong sa ubos, musaka na pod. Pero kitang dili anad og lakaw, inigsaka na to dito, sus maputos tas pamalika sa kakapoy. Kay tangason kaistanan. Umuna, kining mong komunidad akong nabisita. Sa dihang pagbisita na ko dito, nasurpresa ko kay daghan di ay kaing mga tao dito. Og nahibawan ako nga sila, gikan pod sa nagkanilaing mga dapit, kay sila na-disperse, pinaagi sa usa ka mina. Muna nga sila gipapahawa sa ilahang karaan nga gipuy-an og namalhin na sila o nagkatapok sila didto. Mga 60 kapamilya kapin, daghang mga bata o aduna say mga tiguang. Ug ako silang gisuwayan og storya, no? Nagmati kami, nagpaambitay. Ug akong nahibaw-an nga dugay na kay sila nagplano
nga magtukod og usa ka kapilya. Magtukod sila kapilya. Kay kining maong lugar tungod sa ka-isolated sa lugar, nahimo sad siya nga baligyaanan sa mga drug addict, baligyaanan og sabo sa mga drug lord. Kay kapuyon maglakaw na dito mga tao nga siguro mga pulis kapuyo na dito taas kayo. Dito nahimong drug den. Istorya na ko sila. Ug dugay na din silang nangandoy nga ganahan nga mutukod og usa ka kapelya. Og gitugot sa Ginoo ang ilahang gipangandoy tungod kay adunay mga seminarista nga naabot sa akong parokya. Kaning mga seminarista gitawag og Formation Seminaryo og SPFY. No? Spiritual Pastoral Formation Years. 5 sila kabuok ka mga seminarista nga naabot sa akong parokya aron pag-expose silang kaugalingon aron pagkat-on sa pamaagi sa parokya. O ako silang giingnan, Brad, adun ako'y hagit kaninyo. Pulmaha ang mga tao nining lugara. Unya, tumana ang ilang mga damgo nga magtukod og parokya. Mga igsoon, believe it or not, sulod sa kabulan, kaya mga seminarista usaraman kabulan ang ilang pagpuyo nako, sulod sa kabulan, nakatukod sila manindot nga kapilya. Paka na to ang Dios. Kining maong lugar, kasagaran nila, ang mga bana, construction worker. Ang mga babae, baby producer. Daghan silang mga bata dito, mga housewife. Daghan kayong mga bata. Nakatukod sila, sulod sa usa ka bulan. Pero meron akong misa dito, niadto ko, iubanan ako silang pagtrabaho pod, matagkaroon niya, musaka ko dito. Pagkanindot sa pamati ning musakata sa bungtod nga, inspired ka sa pagpangalagad sa mga tao. Og sa dihang, pero meron akong misa dito, na human na ilang kapilya, pagsunod na kong misa, na surpresa ko, tungod kay, doon ako'y nakitaan nga dakong hawan, o doon ako'y nakitaan nga basketball court. Gipatag nila ang bakilid nga yuta, pinaagi sa pagtinabangay sa mga tao, nagtukod sila basketball court. Pagsunod pag akong bisita, mga pipila, kabulan ng milabay, mas nasurpresa pag yun ko. Kay pinaagi silang pagtinabangay, inigad to ni mo padong sa ilaha, muagi pamangka, muubog pamangka og sapa. Unya, kung magbaha, matanggong taon sila, dili kalabang. Pero believe it or not, aduna may nitabang kanila nga adunahan, nga naa nanimuyo sa laing nasod, gitabangan sila, nagtinabangay sila, naghimo sila taytayan. Nakahimo sila taytayan. Muna nakaingon ko nga, kanidi ang komunidad, no? First-hand experience nako, nga tataw og tinaw nga nag-uban ko kanila, pinaagi sa ilahang pagtinabangay, kadaghan di ay nahimo. Kadaghan nilang nahimo. Apan alang kanako, namalandong ko, unsa kaha ang prinsipyo nga naghanig nining tanan. Unsa kaha ang prinsipyo. Nalipay ko, kay sa ilahang unag yung panagtapok. Ang una nilang gihimo, mao ang kapilya. Pasabot, aduna sila'y pagtuo sa Ginoo. Nidawat sila sa Dios, no? Gidawat nila ang mensahe sa Dios. Dili man ta makatabang. Pinaagi lamang sa ato ang extra nga kwarta sa ato ang bulsa.
Makatabang lamang ka kita if we have the commitment kung makapamati ta sa tawag sa Ginoo. Mabitaw nang si Mother Teresa of Calcutta sa diyang gipangutana siya, unsa may imong katuyuan nga nung nagsigi kag tabang sa mga street dwellers. Mingon si Mother Teresa, no, na my vocation is to love. Ug nakita nako si Kristo diha sa dagway sa mga kabos. Ug mingon siya nga kung dili ninyo makita si Kristo sa dagway sa mga kabos, daw susama lang kamo sa social worker, matod pa niya, nga mutabang without faith at all, mutabang nga walay pagtuo. Importante din ang pagdawat sa mensahe, ang tawag ug ang hagit sa Dios. Mausab kini ang naitabo sa atong ebanghelyo ug pagbasa, duha ka tawo nga gipadayagan sa Ginoo sa mensahe. Si Manoa, or nga dugay ng makaanak, no, ug ang iyang asawa. Unya nakadawat sila mensahe nga mga anak ang iyang asawa, nganli siya og Samson. Sa ato sang ebanghelyo, si Zacarias ug ang iyang asawa dugay ng wala mga anak, nakadawat sila sa mensahe, mga anak ka, nganli siya og Juan, no? Nakadawat sila mensahe sa Ginoo. Ug ila kining gidawat, ila kining giangkon. Kanindot ining angkunon. Sama sa gihimo sa Ginoo, sa diyang himo sa kasabutan, tali sa Israel. Ang Dios miingon lamang, angkunon ko kamo nga akong katawhan, angkuna sa kuninyo nga inyong Dios. Sa covenant, ang pag-angkon sa mensahe sa Ginoo. Ug tungod kay angkuno na to ang paghigugma sa Dios, muangkon usab kita nga ang atong tapad, atong igsuon. Ato siyang tulubagon. Kasagaran na tuwingon na magita, ilahan ng problema. Apan dili di ay, ang pag-angkon nga kita, usak ka, simbahan, sinuduhanong simbahan. Nagpanaw kita, managsuon kita ni Kristo. Ang kuno na to ang matag-usahan. Ato kining simbahan, ako ikaw ang igsuon. Muna nga, ingna gunin nyo inyong tabad, ako kang tulubagon. Pwede sa inyong surkaton, inyong ingnon, ako ka. Komedya lang, no? Pero kasagaran na to, walay pag-angkon nga ako kang igsuon. Walay pag-angkon nga ato ning simbahan. Ako kang igsuon. Kaning ato igsuon din kusog mo kanta, ako kang igsuon. Kaning mga tao nga namaligya kanila, ako kang igsuon. Pero wala nagpasabot sa itong pag-angkon nga ang imong utang, akong utang. Ang imong utang. No? Dili. Ang pasabot niya na, no? Ang Ginoo usab, may badlong kang Zacarias nga kulang og pagtuo. Na amang siya, wala siya makasulti. Gibadlong sa Ginoo aron siya makapamati og makaangkon sa mensahe, no? Ang pagdawat sa mensahe ug ang pag-angkon niini sa mensahe. Kung dili ka makaangkon, kulang ang atong pagdawat sa mensahe. You own it. Kitang mga nangalagad sa panggobyerno, imo ning katawhan, you own it. Murang ayaw nagpangawat. Because imo ning katawhan ang imong gipangalagaran. Kaming mga pari, giangkon ko kamo nga among katawhan. Kamo sa muangkon namo nga amo ng pari. Say nato manghinaw man, yahasad na. Ang
angkon. Kay si kita, sinuduhanon man. Nagkahiusa man tang nagpanaw. Ako ka. Ako ning simbahan. Ako ning choir. Sa usahay ang mga choir, magyabag-yabag. Ako ning choir. Ako ning mga lektor, kolektor. Ako ning mga parokyano nga nanimba. Ako ning igsuon. Pag-angkon. Ako ning tabanganan. Ako tong nabahaan. Ako tong nalinugan. Ang pag-angkon. Kay kita, hinimos sa Dios. Ikaupat, ug ang katapusan kay giduka naman mo ang pagtuman. Ang Ginoo sa dihang mihatag sa mensahe, aduna siya mga specific na instructions. Mingon siya, ayaw paimna o makahubog nga ilimnon. Ayaw putlig buhok si Samson. Kay magkabig siya og daghang mga tao sa Israel. Mausab si Zacarias, mingon sab siya, dili gayon mo inom og bino. Si Juan, daghan og katawhan sa Israel, dadon niya balik sa Ginoo. Mag-una siya og mag-andam siya sa dalan sa Ginoo. Ang pagtuman sa instruction sa Ginoo. Karon, unsa man ang instruction sa Ginoo? Ang kinabuhi mismo ni Kristo, instruction kanato sa Ginoo. Paghigugma, pagpaubos, gani gisumada niya ang tanan ngayong gihimo. Paghigugma sa Dios sa tibok natong kasing-kasing, kusog, kalag, o paghigugma sa atong isig kaingon. Ang paghigugma, specific instruction sa Ginoo. So mga kaigsoon, ayog kalimot, no? Nini atong pagpangalagad, tulura kayano og simple nga butang atong hinumduman. Una, iduka giday mo. Tulura ka butang sa atong pagpangalagad, tulo ka butang nga atong hinumduman. Una, Angkon, tuman. pagtuman. Manindog ang taran. Magampo kita sa Ginoo. Ngadto sa atong Ginoong Kristo, nagipadala samahan aron magsangyaw sa iyang walay katapusang gugma, magluwas sa kalibutan kanimo banagop kami sa pagingon. Umari ka, Ginoong Hesus. Umari ka, Ginoong Hesus. Buligi ang simbahan diha sa iyang pagpangandam sa imong pag-anhi. Ug himuang ang among kasing-kasing maglilaab sa paglaom sa imong ikaduhang pag-anhi. Magampo kita sa Ginoo diha sa Ika, Ginoong Jesus. liguna ang imong pagmando sa tibuok kalibutan. Ilabi na ngadto sa mga nasod nga nagakaluya ang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Jesus. Ipatiyag ngadto sa tanan ang imong gahom ug gugma pinaagi sa pagsaulog namo sa imong pagkatao. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Jesus. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Jesus. Dadangadto sa kinabuhing walay katapusan ng among mga igsuon nga nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Jesus. O Ginoo, ang tanan nimong mga binuhat, gihidlaw sa imong pag-abot, din ikaw magluwas, magbalaan, o maghingpit sa kalibutan. Nagdayeg kami kanimo, uban sa mahanog sa Espiritu Santo, diya sa santos nga simbahan, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamoro ng ako, ganyan nga sakripisyo. Dawatan nunta sa Dios samahan ang makagagahom sa tanan. Dawatan ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayag-pagimaya sa ngalan, alang sa kapuslanan at sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, tanawa nga mapaanguron kining mga gasa nga mong gihalad dinhi sa imong altar, samto sa pinagi sa imong gahom kining among gihalad sa among kahuyang, kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos kamahan, Dios katunhay makagahom sa tanan nga matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo mong Ginoo, ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbabunyag, ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami sa pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa hinangop o pagdaig, busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa mong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos kidikaw ginawang tuburan sa tanang kasantos ipadala imong espiritu ron pagsantos sini magasa ron mahimo kinilang kanamong lawas ug dugo ni Kristo mong Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuwas siya og pan, pasalamat kanimo mipikas mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mahong lawas kay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon, mikuha sa sakalis, salamat kanimo pag-usab, mihatag dini ngadto sa mga tinun-an ug mingon, dawata kini, panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasay, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo
aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw na sa Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining pans kinabuhi ug kalis kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang walagad kanimo. Himoa kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan at ibuok kalibutan. Himua nga hingpit kami diya sa gugma uban ni Leo, among Papa, ni Alberto, among Obispo, o sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikawng daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahom nga amahan. Yes sa kayusa sa Espiritu Santo, am tanadungog gimaya hangtod sa kahangturan. Magiusa kita karon sa pag-ampo gamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoong Hesus. Amahan mo nga nata sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Ayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan at hagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan si mong kaluoy mahalikay kami kanunay sala mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo manangging harian ang gahong ugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayo tan-awa nga mga sala kundi lang pagsalig sa imong simbahan.
Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon at ipakita ang atong panagiligsoonay, panagdait, manakaning tanan. Peace. Dito sa Bethlehem, ako'y magluwa sa katawan sa iyong mga sala. Pagkaw kung siya o Emmanuel, Diyos nga nagpakatao, maganto siya o mamatay, aron kita maluwag. Nga nagawa ka sa sala sa kalibutan, maluwag ka sa atong mga sala. Gawain niya ang Mga igsoon, kini ang atong Ginoong Hesus, ang kordero sa Dios, kinagawagtang sa salas kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, tila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita, O Diyos nga makagagahom, nagpasalamat kami kanimo tungod sa mga gasa nga mong nadawat. Himua nga magtinguha kami sa pagsaulog sumabot nga pangilin, aron magpasidungo gayud kami sa pagkatao sa mong manunubos, uban sa malinis nga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ayaw ka magkalimot sa itong gipamalandungan karon ba ang pagdawat, pag-angkon o pagtuman. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin kinong Dios nga makagahom sa tanan, ang amahan ug ang anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa at ang dalo ng kalinaw ug ang gugma ni Kristo.